kami kanimo nahandog. Ikaw man ang paglaom, kanamo magluwag. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton sa Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, samtang naglawig kita ng Adbento, padayon usab kita sa ampo ang kang San Jose. Ug aron kita maandam ning santos nga kasaulugan, pagayon tang kapasayloan sa atong mga kasalanan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mamahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluoy kami. Kaluy anon takira sa Dios makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ato sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagahom nga Ginoo, tabangi kami pag-ayo aron ang gihikaw kanamo sa among mga sala, masayon namo pagkabot tungod sa gasa sa imong pasaylo. Kini among gipangayo pinagi sa among Kristo imong anak, nga buhig hari bangin mo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Niadtong adlawa, awiton kining awit didto sa yuta sa Huda. Duna kitay malig-on nga syudad. Iya kining gibutangan og mga paril og salipdanan aron pagpanalipod kanato. Ablihin ninyo ang mga ganghaan aron mosulod ang katawhan nga matarong nga nagaamping sa kamatuoran. Imong giampingan diha sa kalinaw ang usa ka nasod nga malig-on sa iyang tuyo. Giampingan siya diha sa kalinaw kay nagsalig man siya kanimo. Pagsalig sa Ginoo kanunay, kay ang Ginoo bato nga way katapusan. Iyang gipaubos sila nga anaa sa itaas, ug iyang gibanlod ang syudad nga nahimutang sa itaas. Iya kining gipukan ngadto sa yuta. Iyang gipatag uban sa bunbon. Gitamak-tamakan kini sa hangul ug sa tunog sa kabus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Ablihi kanako ang mga ganghaan sa katarong. Musulod ako kanila ug magpasalamat sa Ginoo. Sa Ginoo kining ganghaana. Ang matarong maoy musulod niini. Magpasalamat ako kanimo, kay imo akong gipatalinghugan ug imo akong giluwas. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. O Ginoo, ihatag ang kaluwasan. O Ginoo, ihatag ang kauswagan. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo.
Daygon ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo Dios o gihatagan kita og kahayag. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mara kaninyo. Manausap kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa mga tinunan, dili ang tanan nga magatawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa gipabuhat sa akong amahan nga atua sa langit. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagatuman ini, may sama sa usa ka tawo nga malamon nga nagtukod siyang balay ibabaw sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan, ug mibaha ang mga suba, ug mihapak ang hangin, ug mikusukuso nitong balaya, wala kini matumba, kay natukod man ibabaw sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti, ug dili magtuman ini, may sama sa usa ka tawo nga buang-buang nga nagtukod siyang balay ibabaw sa balas. Sa dihang mibundag ang ulan, ug mibaha ang mga suba, ug mihapak ang hangin, ug mikusukuso niadtong balaya, natumba kini sa hingpit gayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Sa dihang si Jesus mingon, dili ang tanan nga nakadungog kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili kadto lamang nagtuman sa gipabuhat sa akong amahan nga atua sa langit. Kay ang background man yani, it is all about ang Sermon on the Mount. Nga girap up niya, gitak-op niya ang iyang Sermon on the Mount, mao nga daghan ang mga tao nga nakadungog sa daghan pon iyang gipangtudlo. Apan unsa man ang kapuslanan niining pagpaminaw o nakadungog sa giingon sa atong Ginoo, kung dili pod ibutang diha sa buhat. Mo na nga miingon siya nga dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo. Kay sa pagkadungog nila sa mga pulong sa atong Ginoo, siguro miingon sila nga, yes, I identify myself nga sumusunod ako sa akong Ginoo, pero paasa man padulong kining tanan. Sama gud sa misa, kada kapila kita makadungog sa mga pulong sa Ginoo, pero para asa man kining tanan, hangtod na makadungog lamang ba kita o ato kining ibutang diha sa atong mga buhat. Mao kana makigsunan nga bisan usab diha sa Adbento, kay kita anayaman sa Adbento, naa kitay mga madungog nga mga pulong sa Ginoo, mga pagtulunan sa atong Ginoo, pero para asa man kini kung dili nato buhaton ang tawag niini, ang hagit niini. Mao kana makigsunan, dili ingon nga dili maayong maminaw sa pulong sa Ginoo, maayo kay nang maminaw kita sa pulong sa Ginoo. Pero that is only one side of a coin. Kinahanglan ubanan gyud nato diha sa atong mga buhat. Kay gani kung tan-aw nato si San Jose, unsa may makita nato siya ha? Sa mga pulong sa atong Ginoo nga mingon siya nga maghisgot kining pagpaminaw o pagbuhat, si San Jose kung tan-aw na nato si San Jose, mao na kana ang gisaysay sa atong Ginoo. Nga wala gani siya giingon na pagsulti nga Ginoo, Ginoo. Wala gani sa iyang mga pulong, pero unsa may mas importante gayud ang iyang mga buhat. Mo na nga tukma kayo o konektado kayo ang gingon sa atong Ginoo dinha
nga dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo Ginoo unya aniya kita do wiingon ta nga naa kita sa Advent pero naapod kita nga nagpasidungog kang San Jose sa iyang mga buhat kay wala man sa gani mga pulong nga gisulti ang iyang mga buhat. Hagit usab kanato that we become more credible kung dili lamang kita mag-ingon nga Ginoo Ginoo kung dili diha gyud sa atong mga buhat. Kanang tukma ang atong gisulti ug tukma diha sa mga buhat. Pasabot ba na makaigsunan nga it is harmony between our words and our action. Kay kung wala gani harmony ni ana, wala gyud na kinagtawag natong kredibilidad o walay kapuslanan ni ana. Maigsoon ko na ni Kristo sa atong magparanin santo sa misa. Sama sa akong ingon, there are 3 things nga akong isa-isa ini. Ang pulong sa atong Ginoo diri sa Ebanghelyo, diha sa Adbento nga atong makita nga daghan kitag makatunan, daghan kitag mga madungog diha sa pulong sa atong Ginoo, pero para asa man kini diha gayud sa atong mga buhat. Kay kung sama sa akong giyon ganina, kung tan-aw nato si San Jose, nagrepresentar na siya sa tukma sa gingon sa atong Ginoo nga sama sa usa ka tawo nga nagtukod sa balay ibabaw sa bato. Ang iyang mga pulong, ang iyang mga buhat, sama nga kang San Jose, sama sa kugingon, wala man sa mga pulong nga gisulti gani, pero ang pundasyon ni ana ang iyang mga buhat. And as I have said, the credibility of a Christian is not so much about of what he preaches, but what he does. Ang iyang buhat. Kay diha man gyud ta mainganyo, diha man ta makonbensi, ug ang uban bisan ganing ubang relihiyon o amang mga tao, diha sila mutuo kanato. Paningkamutan nato sa atong paglawig nining maong Adbento o sa atong pagpasirong kang San Jose nga atong ipatron dinhi, ato gayong mabuhat dili lamang ang mga pulong sa atong Ginoo, dili lamang ang pagsangpit diha kaniya, kundi dili ilabi na gyud diha sa atong mga pulong maoy timaan nga kita tinuray gayud nga sumusunod sa atong Ginoo. Masaligon nga siya mohatag kanato bisan unsay atong pangayoon, kita magampo sa kasing-kasing ngadto sa Dios Amahan. Mahigugmaong Amahan, pamatia ang among pagampo. Mahigugmaong Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang Santo Papa, mga obispo, mga kaparian, ug mga relihiyoso, magmatinud-anon sa ilang panaad ngadto sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga politiko ug ang tanan nga nag-alagad sa panggamhanan, magmatinud-anon sa ilang mga saad ug tulubagon. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamati ang among pagampo. Nga ang atong pagtuo makakaplag og lig-on nga baruganan diha sa atong panag-ingnan inay sa mga pulong. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamati ang among pagampo. Nga kitang tanan nga nahatagan sa mga bulhaton ug katungdanan, hanas untang muhimo sa maong mga tulubagon. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamati ang among pagampo. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga nangamatay makadawat na sa ilang langitnong ganti. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamati ang among pagampo. Amahan, ikaw ang among kalig-on sa panahon, sa panginahanglan, buksi ang among makasing-kasing sa imong grasya, ug tultuloy kami sa imong gingharian. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa paghihatag
O igsuon bagamo-gamo, aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton na sa Dios Amahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug panghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pagalagad dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santo samahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakitipon kanamo sa magtawo, ngituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanon sa Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sing maya diha sa pagingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kalangoban, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Dayon ang nag-aalin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa Santos girigaw Ginoo, ang tuburan sa tarang kasantos, ipadala imong espiritu na magsantos sa mga gasa, aron mahimo kinilang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa inyong galingon, mikuha sa ugpan. Pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa matinunan ng miingon. Dawata kini, Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron na masalam mapasaylo, buhata kini aron maghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron maghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip ang ayan nga moatubang walagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang maingpit kami dahil sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Romulo ang Bispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang maigsuon nga nangamatay, malaumon na mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, kung sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, uban kanila,
amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga kagaw mamahan. Dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dugimaya, hangtod sa kahangturan. Karon magiusa kita sa pagampo ngadto samahan. Atong gamito na mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawa, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tarang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tarang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-iyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang mga sala, kung dili ang magsalig sa imong simbahan. Usibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhing hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Koremos sa Diyos na nagawag ng sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Koremos sa Diyos na nagawag ng sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawag ng sa mga sala sa kalibutan. At agi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. Magpuloson ta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat pinagi nini kami nga nagpuyo panining kalibutan nga lumalabay matudluan unta nimo sa pagigugma sa mga butang nga langiton ug tunhay kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos sa makagawom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang Santo sa Misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagampo kang San Jose, Diyos sa mga amahan ug magbubuhat, gihatagan mo kaming mga gasa ug mga talento alang sa imong himaya. Hatagi, giampo namo, pinagi sa pangamuyo ni San Jose, nga panalanginan mo ang buhat sa among makamot. Nagampo usab kami nga gabayan mo ang tanan nga mga bana, unta mapanalipdan ug halagtagan nila sa ilang panginahanglan ang ilang mga pamilya. Hinaon nga ang panigingnan ni San Jose, mapabusanon masunurong may pakita sa ilang kinabuhi. Kini ang gipangayo, pinagi kang Hesus imong anak, nga buhig hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. O Señor San Jose, matarong ka ngayon, ang imong kinabuhi, santos nga matuon. O Señor San Jose, nakita kang tapos, kahalang magpalatay sa bata nga si Jesus. O Señor San Jose, esposo nga maputi, sa inahan sa Diyos, putlion mo kami. O Señor San Jose, banhayan mo kami sa among kamatayon, tabangan mo kami. Good morning, brothers and sisters, and welcome to the 29th day of the 33 days of preparation for the consecration to Saint Joseph, batch 19. Our theme for today is Saint Joseph, patron of travelers. Please all stand and together we sing our entrance hymn. San Jose ang putlig panani, San
Please remain standing to acclaim the Holy Gospel. Alleluia, alleluia, alleluia. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Glory to God in the highest heaven, and on earth peace for those He favors. Now it happened that when the angel had gone from them into heaven, the shepherds said to one another, "Let us go to Bethlehem and see this event which the Lord has made known to us." The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Please be seated. Reflection. One of St. Joseph's titles is the patron of travelers, and for obvious reasons. He did a lot of traveling. Mary and Joseph traveled about 150 kilometers from Nazareth to Bethlehem before the birth of Christ. The family moved to Egypt after Joseph was told in a dream to flee to the now North African country to escape the command of Herod the Great to slaughter children in and around Bethlehem. They reached Egypt after 65 kilometers journey, where they lived for 3 years until the death of Herod. When Joseph had a dream that it is safe to return to Israel, the family traveled to Nazareth, which took them a journey of at least 170 kilometers. Once settled in Nazareth, the Holy Family would travel 146 kilometers to Jerusalem 3 times each year for the required feast. The Holy Family most likely traveled by foot or by donkey. Workers had to wear heavy shoes or sandals and to carry tents, beddings, and provisions. Walking speed depended on the climate, season, and terrain, but one could generally walk about 20 miles a day. Travel in the winter was more difficult as snow opened blocked high passes, and rains in October and May flooded the rivers, making them difficult to cross. People traveling by foot would try to travel in groups for protection against numerous robbers and wild animals. Today, we can entrust our travels to the intercession of Saint Joseph. He who protected the life of our Savior can protect our life and the lives of our loved ones in the journeys in life. Prayer. Joseph, patron of travelers, protect my family in all of our travels, near and far. Please kneel for the litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of the patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us.
head of the Holy Family. Pray for us. Joseph, most just. Pray for us. Joseph, most chaste. Pray for us. Joseph, most prudent. Pray for us. Joseph, most courageous. Pray for us. Joseph, most obedient. Pray for us. Joseph, most faithful. Pray for us. Mirror of patience. Pray for us. Lover of poverty. Pray for us. Model of workmen. Pray for us. Glory of domestic life. Pray for us. Guardian of virgins. Pray for us. Pillar of families. Pray for us. Comfort of the afflicted. Pray for us. Hope of the sick. Pray for us. Patron of the dying. Pray for us. Terror of demons. Pray for us. Protector of the Holy Church. Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, He has made him Lord of his household. and prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen. Please be seated. Saint Joseph, patron of travelers. The title Patron Travelers reflects Saint Joseph's protective and guiding role during journeys, most notably the perilous trip to Bethlehem and the flight into Egypt to save Mary and Jesus. These journeys required courage, discernment, and trust in God's guidance. As patron travelers, Joseph symbolizes faithful guidance, providential care, and courage in the face of the unknown. He also invites us to care for others on their journeys, offering support, protection, and guidance wherever we can. Life itself is a pilgrimage, and like Joseph, we are called to protect, guide, and faithfully accompany those we meet along the way. As our challenge then, recall a time when you were aware of God's protection during a trip or outing. Share this testimony with those close to you in order to increase their faith. Please all stand. The Lord be with you, And with your spirit. and may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Viva Señor San Jose! Viva Señor San Jose! Viva Señor San Jose! O Señor San